Sumayng hapon, kaniyong tanan. Karon kay, ano karon nga date? 10. April 10, Monday, holiday gyapon. Anong araw ng kagitingan man tarunayin man na, di ba? Kuan oy ano man na siya transfer. Remove kay Domingo manggod. Ano din? Holiday gihapon. Holiday. Domingo. Sa Domingo mo ako yun. Ayuhan yung tagtad. Oh, lagi pinahaluna ang tawon ni. Nasa ko isa ka sibuyas diri nga. Kuhaan eh. Dito. Kanang kin. Ikaw sawan ko. Dapa man dito o para So mag-unsa karon te? Magluto. Tell us. Tell the subscribers. Magsugba ko og isda, magsugba ko og pork. Look at the pork here. Oh, lami kay nasugbaon din. Bam in. Okay. Unsa yung okasyon di ay? Wala lang. Wala jud okasyon. Trip lang. Wala ko. Ay ko. Trip lang yun. Wari na to si Kuan Ron. Si Congressman. Master Mars. Hello. Siya. So tinud-anay na jud ang housewarming. Oo, tinod-anay na gyud ni. Wa na ka postpone kay nagbakasyon baya, gikan baya sa Bohol. Uy. Picture be. Wala ko nagpicture kay wa may signal ingon siya. May signal sa Sa mukha. May signal sa Bohol. Mabit na, may signal sa Bohol mo nang wa kay picture kay layo kuno kayo ang Chocolate Hills. Oh, asa ka na. Ay po si Titit na kauna-una ikaw. Siya ingon na siya. Tagaan ko no. May signal. Tagaan ko sa atin. Kuman daw ka. King show Booking show na sad niya akong YouTuber. Pinasinsya ba? Sinsya. Sinsya. Magkuan tadaan, hiwa tadaan para igaabot sa master Dritso na. Abi na kung ikaw man magpansit. Master ani? Ano pa siya magpansit ko na siya. Kaloy maghiwa ra dai siya. Si Marcia Banto nagparian sa Marcia. Pagobray. Magpansit ko. Ano? Ingon ba yan si Marcia nga, sige moral support lang ko. Kung sa'yo moral support, nga ikaw may muluto. Sige. Hala, wala lagi ni nako gikuan, gihugasan. Hugas ako. Hapit na mahurot yung sibuyas. Karon ko siya ka-realize na, oy hugas. Hala. Anong uga man ni? Uy, wala ni nahugas. Hala. Kana. Oo, kani hinugasan na ni ha. It's a sunny, windy Monday morning. Nauna. Holiday pero nang wali na mga. Sakto na to, uy. Ha? Sakto na to. Sakto na di ito. Alam. Unsa undi katurang. Sige, usab. Magsari-sari ka. Usab. Ana. Rana. Unsa ba di ay? Kinag-as rin na. Dili na Hala, siya Ginoo. i-cube. Cabbage kimong cubes do. Daghan naman. Unsa ba di ay good oy? Oh. Pang garnishing. Sakto na ganun. Ang nindot man ang naay. Kuan green. Cabbage ka na pansit o pansit. Green lagi.
Ano sa nakaroon? Maghimo kog sauce. Ano nga mo kaslami sa gatad? Ano di pa? Ano man puning ako? Kanina god. Tinuod. Ano rasa ka ng unahan o kanang dili kay taog tet? Te. Atos unahan kay di pa taog. Anong dagat o? Ligo sa diha ba? Swimming pool ni o dagat? Ano man jud? Naa, nay. Sag unsa naa tanan ritso. Doon lang. Anong dagat o? Mura jud ka. Tet, kaligo na oh. Kay wala kay baod. Di pa lawom kaayo. Nasunas pa ang dagat. Kau tualya dito ka. Hmm? Mamahawan ng ating kailangan. Two hours later. Ay dagat dira oh. Hunas pa man pud. Man si Chicken skin ha? Sili on. chicken. Chicken lang. Wala pa lagi sila naligog dagat no. Mga bata ba? Yaya, bayag. Asa di mong payong? Basta payong madako. Payong kadili. Bantay magbubat hoy nagdi. Wala ko mamaligya ay kapag. Ako puto chi. Ha? Isa mga kapag. Siya na din na ay lang. Inita. Diba, bigay na siya magluto ko. Puto chi. Kami ba yung duha na kamao naman na siya. Dugay kinuha na mo. Hindi ako kung magbutang ako. First time pa jud kong nakaluto og kuan, pansit nga naaani. Kamalit mo kaha ha.
Meanwhile. Hala, makahiwa ra po siya giingon anak nako. Tinuod bitaw na gahiwa ko gaingon anak oh. See? Wala na kayo. Ingon ko. nga, uy. Uy, gunting. Kuan man ang oy, double. Double na siya, double blade. Oh. Huh? Hala na. Tuslo sa mas dagat ka. Ayaw na dira ibutang oy. Pag imog sos. Narang suka bito. Ato na nato to. Lamong-lamong para ba ang dagat? Itong balas na pe. Rumos pala niya to. Gunas gani oh. Ito sa Tigloria dito. May inom-inom. Gatagay silang Gatagay ka. Ay sila ka nagbanding. Wala oyo. Gay na. Kani yan to. Ano na dek yung bahuwa pa.